sa inyo. Ikwate ang iya. Dani na lang ito mo. Kila ka po. Ano? Limpyo na mo? Kailan ka niyo ka? Di sila ka butangan eh? Oo. Gusto ka naman putumaya mo. Ano ang putumaya? Kato. Asa? Naputumaya na ako. Ay, Puto? guys. We're early birds today. Alas 5 and medyo na. Alas 5 na mo. Beauty nga lang. Pupunta kami ngayon sa shops na shop? Isa naman na shop ng sister ko. Kanyang shop pa. So, yung mga kids natin nandun sa hotel. Yung aking mama. Kami, business muna kami. But before kami punta sa shop, stop na kami dito. Saan tawag ganyan mo? Si Kwatihan. Cafe. Cafe. Sikwati kami guys. Pero dadalhin na lang namin. Take out na lang kasi late na. Kailangan na yung magtinda. Take away na lang yung photo. Maya. Mami nga hindi pa nakapag-supply guys. Hala, larga. Karambula. Ano man ba? May supply dito na? Guys, Supreme. Naka-Supreme ko guys. Supreme. Ano itong brand sa ito ng pagkabaon? Ang ganun. Mahal lang na yan. Nicole. Dito na kami. Look at this. Pero saan mo siya dalahin? Tagan. It's my kuya guys. Gana iputbol. Kapuntagan mo. Iputbol yung tindira eh. Like, up to now, it's natural. Ay, ano nindot ang karne, oh? Kada kay daming baboy. Ito guys, bilhin na kayo ng karne. Init na ko lang. Nakabasa mo rin itong napulo. Hi, Joy! Papa nga. Gamay, may dugo pa na lang eh. Nalinan na tinayin 2 kilo ha. Isa na 2 ka puto sa araw. Sama na naman. Sama na naman. Handa ang sarili. Handa ang sarili. Kanuhan mo. Unahan na lang. Ngano ka rin pamangka pa? Unahan mo, unahan. Ang ganda ng ano, oh. Karne guys, oh, so fresh na fresh. So it's 5:30 ngayon guys. Sato sir, good morning. Mag-vlog yan. Vlogger na ang tanan. Alat dito, bali na nanay.
Nagala mo. Wala? Buhay ka na dito. Buhay ka na dito. Wala. Bagi-urus ni nung coin silik mo ini. Ay, sulit mo tarin pa. Dala na po. Hindi mo. Ano kayo giyakan? Malikod na. Ito nasa convert. Kay Papa, nabuang. Sa'yo na top. Isa na top mo yan. Resin lang katapat niyan. Lainan. Aesthetic doon ito. Ano ni commercial? Commercial na. Sikwate naman. Tabi naman eh. Amo nga mo pala. Sa Makati. Nabugnaw na. Bugna na eh. Let me. Sama niya kung hindi lang nga nagdala-dala mga kultil pa. Tumarin. Natasya din man. Italiano rin sa mga pwesto. $1 ang kilo po sa karne. Uy, barato yato. 320, 380 is not bad. Namaste. Pila ang karne dito ate. Pila kayo karne guys sa Australia eh? Ay, kung ano pa. Nakapak mo yung hiraan. Pero na, nakutang mo per kilo. Pero yung panahon, ang presyo. Pa, pulo ang kilo nga linis lang. Walhin naman siya gagalon, guys. First time ako kay Kapo. Sakay na mata na. Ika magdala. Hala, nisakay na lang siya ding nag-heels pa oh. Bili tayo ng taho, guys. May taho si Kuya. Musta man imong adlaw ya? Tako naghalin? Ay mo pa pagsugod ay. Butangan sa ube? Butangan ba daw sa ubi, madam? Butangan daw ko na. Ikaw gahi mo, ano ya? Init pag dayo, aso-aso pa man. Kadua pa ning tao. Kuy.
Okay lang ah. Init pa. Palitan itong uban. Hawirin mo na eh. For today's video, Kainit ba? nice gig ko, Miro Boy. Nakaon na nani. Basta ba nakaon eh. Oh, it's running. It's raining, man. Tagpila ni ate? Just lang daw. Ay, Ginoo. Tag 10 million. Ano ning kanjis niya? Asa man yung mutag 20? Ah, 20. Katong bibit-bit ni mo. Interview eh. Straw. Ay, ako rin. Ah, straw. Yan lang. Hindi ko straw. Pila nakabuok? 5. Salamat. Bayad na ni ate? Okay ra. The vloggeress. Wow. Amazing. Iubo man. 1, 2, 3, 4, 5. Nice kayo ba? Sexy kay Kati. Ako pa ito na wala man gabot. Nara siya oh. Murag mao na ni siya. Ay, nakakapon, sir. Lean meat. Ala. Made from Australia. Ano na si sir oh? Manawag lang ta mi sir. Ang lean meat kana kanang 10 kilos. Ganito eh. Ah, kana. B, mao na B ba? 10 kilos. Danawa daw kung pila na diya tanan. 4? 10 kilos mga Oo. Uy, naibiba kwarta din. Kami. Nya mga subject wala mo dire. Ako ni Beran daan. Sexy ba? Mo giberan na gudan. Oh, pero wala ta resulta. Masukay na naman resulta. Nice unday magkuan. For the sunod-sunod. Napa sir? Ilang reps eh? 280. 280. Beran na gudan. Ang gamot ya. The vlogger. Unsa man ni siya? Natulala man. Paglawas na yung tigutan sir. Welcome to Leo Belin's Meat Shop. Yan ang giskwelahan sir. Patad. Nag-training ba na siya test na? Manawag lang ko ka basta ko makaman. Ay, ikaw man tong nagpa-reserve og cancer ba sa March 13? Gani. Nakasulat na mong good. Kiri sulod na.
Master kayo. Kana ate kana. Oh, kana oo. Okay rin. Uy, i-check yung sukli. Mahal man nag-TF atong tindira eh. Pila man na? Pero to take. 280? 325. Pila ang kwarta? Ang sakto naman. Awitin, ang palito mo ba? Yes, sir. Awitin mo. Awitin sa... 185 to? 185. Nailara po na ako online, sir. Kaya nagpalit. Awitin po di sa kuha. Manaiso. Lagi sila, Ma'am Verna. Basta na ka, sir. O swagan na kung mabayaan mo. Chungki na pa na siya, sir. Bigahian gid ay ta, pwede na kay mari. Wala sa brow. Aman tong kuan. Pinitit ako. Gang gang. Alright. Salamat, balik-balik. Thank you very many. Thank you very many. Ay sunod na. Kung bakit sila ay magbaligya naman ko kay. Girintahan pa ni galing sa Australia. Tahoin ang. Udah Rico kay I'm vlogging ba? So look guys oh. Nakauwi din kami ng hotel guys. Ang mga bulinggits ko na naghihintay. We are back. Oh. Ito na naman kami sa sasakyan guys. So we're going to magtingin-tingin muna. Hindi mo na, kung ibili ka na agad Mac or tingin mo na? Tingnan sa tingnan muna namin yung baboy guys dito. Kailan muna ay forfeit sa brand. Mother dear, busy eating peanut. Pag okay guys. Busy eating. Si Haki magsulot sa akin. Ano ka mo dito? Ano ko sukod ka dito? Ang gani. Nabot lang sa Australia tiyo. Sabot ka mo. Yeah, mau jud tinujud. Nagpakon ka mamatad mo. During my younger years, hindi talaga ako para laag. Juan, kanang college na ko tinaka. Ano ko dito? Ano si Uncle oh? Sabi po, parabiyag. Yung ka diha par. May school drip eh. Ha? May college drip mo na? Oo, college. Amo ba? Eh, barangay hul, wala ang guro. Barangay hulki, taka. Sabi po, parabiyag. Nail drip? Huh? Di na sila kinanglan matugbong. Para Ah. Wala oh, tabi po lang parabiyag. Ito dahil nangaligo oh. ay mo dan sa pag-asa dan yang bago basta pusak ng bato. Gani. Ano ka pa? Imong prenup. Hala, saka pa ta? Exercise man eh. Hala, tungas o nag... Tingnan na daw, nanggingan sa amo nga. Grabe, may kakapoy atong pista. Bignan si Julia nga. Kada kayong view diha man o, pag picture-picture sa mo niya, nga mo ito, napasa sa oras mga. Ka. Bignan ni Kuya, di man picture-picture ang gani dili. Baboy na. Hala. Baba na, dari tunay. Paris, hinay lang. Ba, ma. Si Paris ba?
Uy, dawiri mangga. Anak, hawid lang. Oh my goodness, nak. Grabe. Paris! Paris! Lalagi. Mak, patubas silin, Mak. Menggay. Yeah. Hala ka, Diyos ko, Lord. Hala ka, ma. Uy. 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 May ngapon. Uy. Murag pasaka mo diri dili. Murag maggaduha mo ng pasaka. Agoy, exercise. Lawa ko dala na ito liyo. Ah, nada. Ini mamigi agi ni Mr. Kan Rimbon. Hala. Ay, dato ko na labay, me. Kanami sa baboy? Brings back memory. Oh, yeah, ano, so bukid no, no? Gani, no? Ano, dong, no? Dari mo na uwi pa. Ano, nga na siya, dong. Pareha ganito kita, dong. Panapa. Dagan ba kailang ko? Ano? Kamunggay. Tabi ako, grabe yan. Babay na. Okay, let's go. Ayan, nabili na guys. So, are you happy with that purchase? Yan. Yes. We have to find it. We'll go look. Remember the Uy, hinay. Ay, Selene! Slow down, anak! Dad, yan sa nice there, Bob. Did you remember the baby pig I know. on your phone? Can you show Mama? Okay. Hala. Kuy, layang lulo. Kuy, yang lulo. Komisyon guys ha, bisan pagkuan, mauban mo pangumprag baboy. Wala exemption. So gikan mi nangumper. Gikan mi nangumper guys, pero murag di man mi kahangyo ani guys, oy. Dili man mi kahangyo ani guys, kay naka Hermes man ang akong kuan, naka Chanel pa jud. Sao na lang ni. So murag way chance makahangyo taron guys. For today's video, walay chance makahangyo ta. Bye-bye, te, bye-bye. Bye, guys. Sinawi mo lagyan diya kay baboy. Walay guys, straight comprada. A few moments later. Bumili kami ng dinner guys sa labas. Hinay do. So we have tawagan naman, lechon manok. OMG, lechon manok. Tapos, bumili na lang kami ng rice. Ayan, kami para rice dito.
And then, Pinoy. Penoy. Tagalog na? Penoy? Gusto ba Penoy? Oh, he didn't mean it, baby. Love, love. Tingnan nyo. Oh, kagubot din sila dali. Say hi, Justin! Say hi, Mami! What's in there? Mama. Okay. May balot din pala kami dito, guys. 16 days daw to siya, so hindi pa masyadong malaki yung pato. What's that? Yung piso sa ilalim. Okay, let's eat. Very hungry. Alam mo, cut some fruit for the girls.